atong mahal nga Birhen sa Fatima. Happy Fiesta kaninyong tanan. Mayo 13, 1917. Nagpakita sa unang higayon ang atong mahal nga Birhen didto sa Fatima sa Portugal sa tulo ka mga bata. Ngadto kang Lucia, Francisco ug kang Jacinta. Tingali kung dinhi pa nagpakita ang mahal nga Birhen, tingali ato siya magpakita ni Wency, ni Nika ug ni Jude Hams. Kining tulo ka mga bata balik-balik nga gipakitaan sa mahal nga Birhen. Matud pa sa makadaghan matag 13 sa bulan mupakita ang mahal nga Birhen ngadto kanila. Daghan kaayo ang gisulti isip mensahe ang mahal nga Birhen ngadto sa mga bata, pero mahimo natong sumadahon sa tulo ka pulong ang mensahe sa mahal nga Birhen didto sa Fatima. Tulo ka pulong nga nagsugod sa letter P, 3 P's. Hapit ma 4 P's. Prayer, peace, ug penance. Una, prayer. Ang mahal nga Birhen mingon sa mga bata nga kinahanglan magampo kanunay. Magampo sa Santos nga Rosario kada adlaw. Magampo kada adlaw, dili lang kung adunay panginahanglan. Magampo kanunay, dili lang sa mga butang nga taphaw ug lumalabay, kundi magampo aron malig-on ang atong kalambigitan sa Ginoo. Ikaduha, mingon ang mahal nga Birhen, peace. Mensahe sa kalinaw. Niadtong panahona, very appropriate ang pahinumdom sa mahal nga Birhen tungod kay mamaning panahona nga naghitabo ang First World War. Unya apil sa mensahe sa mahal nga Birhen nga dili magdugay mahumana ang gera. Apan mipuno ang mahal nga Birhen sa pagingon nga kung dili mausab ang kasing-kasing sa mga tao, kining First World War pagasundan og laing nga gera. Unya nahitabo gyud ni kay years after nahitabo man misunod og kahitabo ang Second World War. Ang mahal nga Birhen mingon nga magampo alang sa kalinaw. O kining maong hagit kaniadto nagpadayon nga hagit karon. Kay ang diba sa kalibutan karon nang hitabo ang panagbangi sa Ukraine ug sa Russia. Nya bisan dinhi sa ato padayon ang giyera tali sa mga supporters ni BBM ug ni Lenny. Sa Facebook sige gihapon sila away. Bisag na human ang eleksyon, hala, bugno, sultig mga pulong nga sakit, batok sa usag-usa. Pero maigsuon, tingali, importanteng mahinumduman nga, ang kalinaw, alang sa balaang kasulatan, dili lang ang pagkawalay conflict. Peace is not simply the absence of conflict or war. Matod sa balaang kasulatan, peace is the presence of Jesus. Kung mabasa ta sa second chapter of the letter of St. Paul to the Ephesians, verse 14, mingon dito, Jesus is our peace. Nga sa ato pa, ang tinuod nga kalinaw, makaplagan lamang diha sa atong pagpuyo sa presensya sa Ginoo. Dili lang ang kawalay panagbangi, dili lang ang kawalay kukasikas sa atong palibot, ang kahulugan sa kalinaw. Kung gusto tag kalinaw, atong paharion si Kristo diya sa atong kinabuhi. Ikatulo o katapusan nga penance. Ang mahal nga Birhen dito sa Fatima mi palanog sa imbitasyon nga ang mga tao magpuasa ug magsakripisyo. Sa atong panahon, murag gilikayan di taganahan nga ma-inconvenient ta. Gusto ta nga komportable kanunay. Walay appreciation pag-ayo
anang gitawag og penitential lifestyle. Pero bisag mobalik ta sa kulturang karaan, anang gitawag nila ancient cultures, atong makita ang taas nga pagtan-aw nining gitawag og penitential practices. Matud pa ang mga Egyptians mag-fasting aron magpabilin ang ilang kabatanon for the preservation of youth. Ang mga Griego nag-fasting aron magpabilin silang abtik to stay sharp and alert. Ug ang mga American Indians nag-fasting aron magpabilin ang ilang kaisog in order to remain brave. So adunay taas nga appreciation aning gimbuhaton sa pagpuasa ug pagsakripisyo. Pero para natong mga Kristiyano, ang pagpuasa alang sa pagpitol sa atong mga hilig. Ang pagpuasa usa ka pagdisiplina sa kaugalingon aron makahinumdom ta nga ang tinuod nga katagbawan anaa lang nato makaplagan sa Ginoo. Tulo kapi ang pahinumdom sa mahal na Birhen: prayer, peace, and penance. Mga igsuon, hinaot nga kining maong mensahe nga gihatag dugay na magpabilin nga mulanog sa atong dunggan ug sa atong dughan aron ang mensahe sa mahal nga Birhen magpabilin nga buhi nga pahinumdom alang natong tanan. Magampo kanunay, dili mag-away, ug magpabilin sa kinabuhi nga nagsakripisyo aron ang Dios kanunay mao'y mahimong sentro sa kinabuhi. Amen.